Please, gitawag ka nag Sabbath day. Sa Bisaya, mao kining hubad, adlawng ipapahulay. Sa pulong palangdaan, ipasabot na nga iaglang ipapahulay, nga mupahulay, pero ang pangutana, unsay buhaton nga giingon nga magpahulay. Maglikay sa pagtrabaho, kay mupahulay, apan ang pinakapunto nga nung magpahulay, aron madaig ang Dios. Dili ingon lamang nga likay og trabaho o maglikay sa trabaho aron magpahayahay lamang, kundi sa adlong ipapahulay, dili mo trabaho, mo pahulay, pero diha ang paagi sa pagdaig sa Dios. Apan unsa man ang nahitabo sa mga Pariseo o mga opisyal, nga nasuko sila tungod kay may trabaho kuno ang atong Ginoo, kay nag-ayo siya. Pero unsa may tubag sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo, nga sila mga tigpakaron ningnon. Para sa atong Ginoo Kristo, ang adlaw ipapahulay, dunay paghimo og gitawag nga paghimo og kaayo ngadto sa isig kaingon, mas maayo pa kana sa gitawag nga pagdaig sa Dios sa paagi nga makatabang ka ngadto sa imong isig kaingon. Nasama sa kong giyon kanina, di lang ingon nga maglikay sa trabaho, kundi daigon ang Ginoo ang pinakamaayo nga testimonya sa pagdaig sa Ginoo, mao kining paghimo og kaayuhan ngadto sa isig kaingon. Nga dili lamang mo praise ka ngadto sa atong Ginoo, pero kanang paghimo og kaayo ngadto sa isig kaingon, mao kana ang mas konkreto pagani nga gitawag natong pag-observe sa adlawng ipapahulay. Tungod kay ang tuyo sa maong balaod, mao kini nga mahimong mapaduol ka sa Ginoo sa adlawng ipapahulay. Ug ang testimonya niini nga makahimo kag kaayo ngadto sa imong isig kaingon. Ang nahitabo lagi nga sa mga Pariseo, Skriba o mga opisyal, nahimong nagpabugat hinuon ang adlawng ipapahulay, instead nga mahimong mapagaan ang ilang paagi nga mas mapaduol ngadto sa Dios. Ang relihiyon maigsuon mao kini. Nga mao kini ang paagi nga mas mapaduol ka ngadto sa Dios. Dili kay nabugatan ka sa mga buluhaton hinuon, mao na nga ang imong pagbuhat sa ingon, dili makapaduol kanimo ngadto sa Dios. Maigsoon sa ato mga gipangbuhat, importante gayon ang pagdaig sa Dios. Walay question niana. Pero sa unsang paagiha, diha sa pagdaig kaniya og paghimo og kaayuhan. Kay mao kana ang mas bugat pa, mas konkreto nga testimonya nga gidaig nato ang Dios, giobserbar nato ang adlawng ipapahulay. Nining tanan, kini salamin sa kaayo pagkamalumo, pagkamanggiluloyon sa Dios. Nga sa tuwa pa ang atong binuhatan, mao kana ang salamin nga nakita nato nga ang Dios ing ana diay. Kaayo, paghigugma, kaluoy, pagbuhat og maayo ngadto sa isig kaingon. Sa atong pagpadayon sa sa misa, aniya kay ta karon, di man itawag natong adlaw ipapahulay, pero gidaig nato ang Dios. Pinaagi sa atong pagsimba diha kaniya. Apan hangtod lamang ba kini? Dinhi, dili. Right after sa misa, kung unsay atong gihimo, mao kana usab ang atong pagdaig kaniya. Kung atong gibuhat, maayo, mao kana usab ang pagdaig nato kaniya, mao ta ang pagsimba kaniya. Kung unsa man ang atong gimbuhaton nining adlaw o sa mga umabot pang mga adlaw, mao kana ang paagi nga konkreto nga pagdaig kaniya, pag-obserba sa adlawng ipapahulay. Sa atoa pa, dili lamang gitan-aw nato atong relasyon nato sa Dios, kundi sa konkreto nga paagi, ato gani siyang gisimba pinagi sa atong maayong mga binuhatan. Dili hawang, kung sa tawa pa, dili hawang nga dili lang nga ang atong gihimo
ngadto lamang sa Dios kay ang sugo rawa sa atong Ginoo nga magbuhat kita kaayo ngadto sa atong isig kaingon. Nga kung nahigugma kita kaniya, atong ipakita kini diha sa atong paghimo kaayo ngadto sa atong isig kaingon. Padayon taning Santo sa Misa, gisimba nato ang Ginoo, pero usab atong ubanan kini sa atong mga ayong buhat ngadto sa atong isig kaingon. Sa magkadugang ang